Uy! Ano kaya sa mag-ampos? Mag-ampos. Napagay checkpoint. May kalusot na eh. So na may langob guys. Wala lagi na siya. Lah. Sabi ako. As mapapangga ka lang yung kumandi. Uy, di ba nga ginagawa mo po ito? Oh, jadi lagi kuno dia ada lagi. Wa ba sa lain gagian? Wa ba lain gagian? Dili lagi dia ako gugod dia nakagi. Dak namanya ganun dito gitong gamay sa to. Pataka raman ni sila. Ito lagi dia. Balik. Wala ba ko sugat. Tigsunod eh. Naraw. Kamu gugod dia sugat nakagi ka. Naraw. Uy. Uy. Sabaw. Di kita ngomong ko na nga dia. Nakasod na din mo diri dam. Na, kita sapa wala dia may sawaran ng pagkakulusot. Kamang ta. Bago no. Ay, Diyos ko, Lord. Oh, di ba? Pinakasod, may langob. Langob gito siya, guys. Mga tiaw, hotoy, mga tiaw. Loh. Kaya ada jatan. Hah? Gani jandungaw. Di kada mau do ba? Ito lagi bata ito. Bata. Namala. Laya. Ah, Naman tadi ko ikaw ba? Kita ka di mo ubos. mulugar na yung paingon sa Carmen River. Dili gagi ang mga surfing. Ah. Nga nung gituyo, gituyuan din siya, no? Dili, tabalik agi. Dili raw. Jadi gabi ka lang sa mga David. Tubig na pagdun. Yan. Ay, kamarin ko. Ha? Grabe kahabog, no? Konca mo pa. Ako dito to padulong kadala. Dinani. Pitik na siya ha. Dalaha ang gusto. Nani na may agi pag gawas. Grabe ka kumba, guys. Picture pa sila. So, doon may agi pag gawas.
Kapit tak tadi ni. Kan maksudnya. Niuna ko. Niuna ko gawas guys. Kay murag ikurog na kong TL. Diyan na sila. Dani din pagawas guys. Ini pinagpupunasan ni Dino. Pati nani. Ay muslan guys. Ang soroy. Namista na dala soroy-soroy. So siguro minisod sa langob. Anak nila. Ano lo bawang? Klaro ka kay mga talo. photos. Dire la. Ay, go ka una.
Yan guys, nagluto si Mama Rosa og menudo. So, iyan na nang gikuan, timplahan. Pagluto pa rin og lumpia. Pero unahan pagluto ang isda, kaya pa may isda. So, mag-una pagluto sa isda. Pagkauman na ng menudo, kada pa rin ng isda is kabitsihon. Prituhon pala siya pag-una guys. So, tilawan na ni Mama Rosa ang kuan. Yang giluto ko insakto na ba na sa timpla. Ayan, yan na nang gimikos-mikos guys. Yan kuan yun ang yang gidugang nga timplaan na. Ayan, ako na yung nangitilawan ko insakto na ba. So, nabot na po ng ilang igagaw ni Mama. Ayan. Pagkamanin guys, mga una dayon kay o sa pabagihuatan. So gidugangan ni Mama Rosa ug asin kay kulang pa tabang pa. So ayan. Ira po nang gikaraw-karaw. Hawaso na din na karon inig kahuman ana guys. Kaya ron mga una dayon kay kana na lang ang gihuwat nga maluto daw ang isda. Gipadugangan ni Mama Rosa og magic sarap. So ayan, ako ang nagsaho guys kay aron ma-mix gid siya pag-ayo. Ayan. Pagkalami sa mong sudan guys. Ayan. Hauno na din na guys kay aron makaluto na din sa iskabitsi. So yan guys, ako na naghihaon. O Santa Mercy ang nagunit. Kaya ron maluto na dayon ang isda. Ayan, pagkalami sa menudo guys. Pang isa ka baryuhan ang mukhaon na ni guys. Isa ka baryuhan. Bitaw gamay rin ang bisita ni Mama Rosa guys. Nasagara ila bisita. Kuan. Mga parintira niya. Mga parintira ni Mama Rosa. Parintira ni Mama Rosa mo'y daghan. Yan guys, nakatakang ng kalha. So, lunuran talaga rin nagmantika. Para makaprito na rin ng isda. So, ayan ang isda guys. Ako pa nang lahap-lahapan ang tunga kay aron timplahan na dayon. Butangan ko nag-asin og magic sarap para masunop sa ilalom ang timpla. Halunura na og mantika guys. So aton lang painiton pag-ayo para iluno na din natong isda. Kay may man tong init kay siya kay aron dili mo pilit ang isda kay dako ra bagi ka sa katanan may lagmo igo na sa kalha. Nga gamay ra bagi ang kalha guys. Dako ra ba kayo wala ra bagi putol ang isda. So aton ang kuan karon kung maigo bagi na siya. So ako na nag-slicean kaya ron matimplahan. Ibutangan ko na nagbasik sarap og asin. Ayan. Lami kayo siya ng isda guys. Okay na ko kayo. So nara ang menudo. Ibutang na sa kuan. Lamisa ang humba. Pagkadaghan sa sudan guys. O si Agnes yan ang itabunan na. So ayan ang isda guys. Ayan. Wala pa na init ang kalha. So wala pa na akong giluno ng isda. Kaya painiton na nagpayo. Pabukalon na ng mantika. Kaya ron dili mo pikit ang isda guys. Sure ko di gina maiguan ng kalha. Bakit gamay king kalha. So kuanan sa kamot kung init na ba. So nainit ang kalha guys. Bana ni Agnes ang maglunod ng isda. Ayan, iyan na ng ilunod. Wag siya makasya sa kuan kalha guys. Ang ikog na kuan wala sapo sa mantika. So kira maluto ra gyapon na. Sila tapod ang nag-ready sa lamas sa iskabitsi. So iyan na nang kuanan hinluan ng mga lamas. Si Agnes pod ng hugas sa plato ng hinlo sa lababo. Yang yan namang humahugason para din kuan daghan. So ang pagkaon ready na sa lamisa. Ayan.
ready na. Ayan ang pagkaon guys. Pagkadaghang kay sa pagkaon guys. Oh. Napay saging nga hinog, nilungag. So ayan. Magbambam na dayon ta guys. So sila ni Jimbo nasa gawas. Sila man ni Jimbo ni Kiki nang naglitson. Asawa ni Jimbo na guys. So alam balik ta sa sulod. Ang lumpia hapit na maluto pag maluto ang isda. Kaya ako sabi ko, pagkakita ng nakapagkakita. Mas friend sa mong account. Ako sa ilang account mo. Wala ko, kapot kayo. Ako lang mag-log ko. Oh! Tayo, hindi ko lang nalagin na. Yan guys, magbambam na ta. So, litson na akong sudan guys. Ribs daw, panit sa litson. Ayan si Mother. Nagtungab-tungab na si Mother sa soft drinks guys. So, nagkuha po kong soft drinks. So, nagsigihan na may pangaon kay mag-ready na dahil may kay para manguli. E pag inig, alas 4, magika na din may alas 4 guys. Unang anak ni Mama Rosa nga laki guys, muna iyang siman. So nagkaon na pud siya. Ayan. Siya nagluto sa kaldereta nga kanding. So ayan si Mother. Nagkaon na pud si Mother guys. Pero kaya si Mother, di pa na sila mauli. Kay mangwan para sila dinhi manghipos. Mahipos para sila ni Mother bitaw, mga ligo para sila dagat guys ni Mother. Ug niyan ti Mercy ug niyan ti Inday. Ug sila ni. Ug man na sila manguli sa 30. Birthday man po di Kukoy dahil sa 30 kato yung anak ni Mama Rosa kasiman basig di pa na sila manguli di ay tuod.
Kay birthday pa ni Kukoy sa 30. Di pa siguro na sila manguli guys. Kay birthday pa sa anak ni Mama Rosa nga siman. Maligo pa daw na sila dagat di ay. Pero kami manguli na mi kay eskwela, trabaho. So, manguli na gidahin mi karon guys. Pag alas 4 na. Alas 4 na mi sa hapon magkuhan kay aron dili na kayo init. Aron dili init pa guys. Sila kikin ba pakaon sa ito. Lana dere nagkaon na. Ano lang? Sorry sila. Malapad ni siya. Hi. Ano ang sante? Amo ni mo nagsapon siya. Sa ginisi po kawa, hubog na ba itong gabi? Ay, kami nito. Ikaw na, Kim! Sa manis-isda ito. Ano? Isyaw na isda? Ano ba? Malapad ni siya. Wala dito. Madam! Hi na. Si Madam Roger. Uy! Basta-basta tanawa. Ako ganyan. Ganyan mo na Ako lang dito. Ay, siya. Blind man. Awa dyan, uwi. Isig na na imo? Yan ah. Lagi. Ako ha. Napay success. Pero ako Kaya rin siya. Oo. Ang ako sa dawgan oy. Siya galingan ni Paulong. Sa galingan dawgan. Hindi siya sa dinar. Dahil kami dinar. Dinar daw, dinar. Ha? Ah, bali. nanay ko paglupan. Nagdinar daw. Dahil Paulong nagpapapre. Bunggo ako din ang dahan mo ito ng parking. Kaya kabalupaan. Ang nagpapaan mo siya.
Yang gabi. Oh, ganyan. Yan, irinisat sa... Balik lang sa bumubit. Balik lang muna. Ba? Enggak. Hah? Kaon mama. Dayo. Kaon mama. Mangsa ni nga kwan gani? Senyor San Miguel. Senior San Miguel. Senior San Miguel. Columbia Airport. Bungan nga ni sila pista. San Miguel daw. Kisa? Bungan ba yung Miguel Arcangel? San Miguel. Arcangel? Pareha dito sa Iligan. Mga kwan, 4. Bisita ko dito sa Imorat San Miguel di Grande. Naligaw ka? Ha? Bakit? Lagi. Ako. Hindi na di. Ayo, Oh, saya kanan mah. Sudah deh mah. Mungkin makanya mah. Kaunta, mga unta yung lahat. Saksak sa lagi ng pagkahan. Nakawal pa mga yan. Saksa. Bini aku Ini
Ito tulong 150. Salamat. Okay, bye-bye. Ano pa? Ganan. Okay, sa susunod po to Tunuran ka naman na gang. Oo. Siya sa teko. Last na to. Pagka. Ang gas ko ito ko. Mabuto mo rin ako mula. Ang matigaan na ng hulog po na kami. Palabihan na rin mo. Bye-bye. Salamat. Kuhaan na kami nila. Hindi na Ayun, sakali. Ayun, sakali. Didi ay. Ama na to, Bel. Sabi ma. Oh, may kabalo. $150 guro. 100 ka? 150 basi ko puno. Libre sa may tubil gabi. Allowance na nila po. Why libre tubil dia? Libre ito. Ore libre tubil. Kata si madam, ang tuwa. Why libre tubil dia? Kira to kapon 200 ba? 200 yung ito kapon. Tingnan ron. Sige. 150, 350 na. 350 ron. Balik ka lang.
Maplatan sa store. Maplatan. Kilo ka kung ilong. Plat yung likid ng store. Wala na sila nanginom kay kabalo mo sila nga agbiyahe. Kagabi ginom na alas 4 na sila nangatulog sa kadlawon. Pagabuntag wala na sila nagtagay. Wala sila nagtagay pagabuntag kay kabalo mo sila nga mahuli pa mi. Asay mong kuan? Namin sa bahay. Hi guys, dumating namin sa bahay. So, na si Rilona o si Mimi o nayamong dala nga BH sampay na daw humba apoy minudo guys. Si mama wala pa uli kung mapatos siya. Kuha namang biyahe guys, mga 2 hours kapin. Nagmotor. Takang guys, salamat sa yung lahat. Nasulit kinamo among kuan. Pag sorry. Kaya nakadto mi sa Langob. Thank you for watching. Bye-bye.